Asa malungag. Yeah. Dari, Oh, manis ako 24 niya sa isang Gladmon. may tingin ni putlo ni Jeep. Kay makadisturbo ni sa ato. Oh, sakto sa nimo ha kay ang iyang sagunting kon masangit man diha. Oy, Kit. Hmm. Ang ako ng advance ha, basig malimot sa ka. Good! Nakisut na sa advance. Kasi matablay tani mo, priya sa una natabla ta, wa bay bugas balay. Nga matabla man. Di ako niguro lang ko. Kaya nagsugod na kang trabaho. Kung trabaho. pasabot. Oh, mao na kay nahago naman ko ani. Ito paningil itong upaw ay, dinsyo ay. Kay, mo ito'y nakaingon nga watab hinayon dito. Sani, Limit, sani. Ikaw, suko na. Inanda ka na kung ay pag-apil. Oy, Ikaw man eh, ha? Oy, nikitib yan mong bakba, oy. Kitid. Sultian ti ka, ha? Hinayunon yun nako pagtuko dinhi ug balay. Hinayon lang yun, di ba din, he? Ha? Natural! Sige, hinayon na. Oh! Hinayunon yun ako pagtuko dinhi. Nananghid ako ni Mama Paring. Ay, wag yun siya mo balibad. Pero hon, Limit, pero hon, tayo. Oh, kaklaro, anak! Unya, siyang paro na yung panagilan. Wala lain. Wala na yun! Kaya si Amparo mo yung sasagyan dinhi. Di ta maglali sana. Oo. Pero ang labing gamhanan ninyo taas si Don Eusebio. Unya, si Mama Paring, wala katungod. Di siya makadesisyon. Hoy, aron din na maglalis, no? At to si Sir Marlon, may panahiri nga magtukod ka din, he. Nganong manangit pa magyugoy? Amo rin gusto nimo. Ngayon, tukod mo, ipaibot na si Sir Marlon. Ha? Sige, tukod. Ay ngano lagi nga iyang ipaibot. Nga nanangit naman ko sa tagiya dinhi. Sige, tanawon ta. Usik-usik ka na sa mong kwarta. Ang kanay mo haligyan, mabay mo yung ipon. Baligyan na mo. Di na ba ng taon ni pagbuot na ako dong? Sa opera ko dali. Yan sa man met. Ato ning padayonon. Ayaw na lang, ipre. May rag magunob ni kalibutana. Dagang madaog-daogon. Abi kay pobre man me. Wow! May adlaw na ka din siya ka. May adlaw na nga mahimong gabi. Oy, met. Akong advance ni. Ay ginakilag ya, matabla ang advance ako. He! Wisit! Amo na ka diha. Ay, ginoo ko. Ni. Murag kita na gina ko ani bon. Madato na kita ani bon. Murag kapuyo na kitag balay nga palasyo ani. Ilang kita palabig lipay, oy. Ano man? Pupunta ka siguro kung kita gi makakita sa kanding. Daghana, arabang nangita. Mausad mo no? Halos na mga tao din sa dakong yuta. Nang lihok kay mangita sila sa kanding. Ngano ka nadasig na sila sa pagpangita sa kanding mo no? Wow. Gawas siguro sa kwarta nga ilang madawat. Murag kabaw sad siguro sila sa birtud anang kandinga. Di ta kasyura na. Ambot lang ka. Murag kay baw na siguro sila ay. Di sa ko katuo ka na lang premium ang nakadasigan na nila eh. Ay, layo na kayo na yung pangagpas, oy. Tungod lagi na sa premyo ni Sir Marlon. 100,000. Tako na kayo na, oy. Pero ako lang ba? Kung dunay laing nahibaw sa usa sa nagpuyo dire ba? Ay, basta sa kong pagtuo, kita rin nahibawa na. Pananglit bon. Dunay nahibaw. Saon man tana? Aw.
Let's see the scattered. Ano na abya? Sa tanang nangita, kita ginakapabor. Kay kita lagi una nagakita sa kanding. Oo, sab no? Naunta na itong balde, pero di ta kasiguro kung mauban ng kandinga. Mo na problema ron. Kay ang atong nahibaon ka na raman atong gibasa sa librito. Wa gyud tagabaon sa itsura ng katinga gyud. Mao lagi. Pero ayaw kalimot. Timani pagmayo ang balde na nato. Maunay nakapabor nato. Nakapabor ta kay naa nato ang balde. Kay kung naay makakita sa kanding, naay mang tao makakita sa kanding. Naaman nato ang balde. Di man magsilbi ang kanding kung wa ang balde. Kaya ang balde ug ang kanding magpares magida. Sakto gyud sa kita sa tanong. Pero mausad na nakabintahan nato. Kay naa na tumaldi. Usa taguan nato ng bayo ang balde ha. Ato ginaihuwat kung manaan na nato ang kanding. Pero mon, tsaka ang balde sa wayan nimo kalibang. Pasin porta. Buang na kadiha. Ikaw kay una kag kalibangan ng baldi ka. Oo no. Baboy man day ka. Kandik mo day itong pare sa balde. Ah, si Ginoong Bon. Hoy, unay. Ani ha. Di gyud nato ipakita ang kanding naman noon, ang baldi. Ano turon? Di gyud nato isa-isa. Natural, ako yung mapahimutang anak. Ha? Tago ikaw. Ato taguan na. Ato taguan. Ako lagi mapahimutang anak. Lagi. Ay, tabangan tika. Ay sos. Mga na tika lagi. Ato ka lang sikiro. Ano mo ka? Parang kusmawag na naong mo. Basta maglaro ta nila. Lalaki ka, babae. Tumboy! Ano bilak man ka, oy? Na, ilagot ko ng mga tawana. Mudog na ugon. Huh? Abi kay pupri mangko, di ko makahatag nilang kaayuhan. Ilalang ko dog na ugon. Bantay lang yun mo, ato tas langit, magkita. Laparuhon, nagimuntanan. Nga ano nasad ka, tay? Na, hindi mga tao nga, makasandig na galing paril sa anunahan. May mo sa silang anunahan. Uy, mga batasan. Kinsa mo na Uy, sila ba? kaluoy. Magkisa mo na, nay. Nagkuhan mo na, eh. Kinsa lagi! Sidencio! Sinidensyo di, ay? Abi kay, nakagawar mo ng anunahan. Magdinato sa silang batasan. Uy, mga puagod. Mao na diha. Mao na diha. Ikaw masagod gahim sa kag-ugod. Giingnan ta bitaw ka nga anhiran ta di puyo tungod kay wa sa mikaw ba ni Lilay. Oh. Magtuman man jud kasi mong gusto. Amo na nangitay nung kagubot di nakasabaan ka na unsa ka didto. Siyo May gaya. nagdagito na sila sa mga mananap. Kanang binuhay ni Satanas. Kung nanoon sila sa ngit-ngit. To'y nagambitin dito. Kupugan sila. Aron mulugwa ang ilang kalimutaw. Nay, naadya na, nay. Asa mo nadapitan, nay? Nay! Walang mo mahibaw. Nga dunay lugar nga gitagana ang Diyos. Lugar sa mga mapahitason. At doon sila ibutang. Nakaadto di ka nadapitan, nay. Wapa! Pero dunay mga lugar dito nga gitagana sa mga mapahitason. Lugar nga gitagana sa Diyos nato. Aron mutagam na sila gibuhat din sa kalibutan nga madaog-daogon sa mga pobre. Ay na naghilak tayo eh. Ari na lang tao eh. Sakto man sa dang sulti ni Tiyo og ni Agaw Lilay na ari na lang jud ta. Mapay hasol. Kaysa didto pa ta niya dog daugon lang ta didto.
Di ko ganahan makakita ni mo na masakitan sa gagod. Awa na yun. Ay pa yung mga anak na nakasabot pa sa sitwasyon ninyo. Saan na lang magdirigo na eh? Di na kumahilak. Kuna! Kumusukol sa isang bagay. Sukol ko. Kuna! Unsa? Ay, yun sa danoy. Uy, ayun eh. Uslan man. Hilak-hilak. Why hilak-hilak? Oo na, sakto jud na. Dong. Sungan. Dahil ako dong. Doon ako importante isultin mo. Nahinumdum dahil ko. Ah, Nabuhi nga akong paglahom. saan sa man? Gisugo may pagpangita sa kanding. Oh, kadungog ka na nakadungog na ko na. Ganun di eh. Basta makita na kong kanding. Patyon ko ginasantanan. Sa ina sa daan ng imo. Ay, ina ko sige ni ka pangantian. Ay lang ana nay. Ganun din kanding pangitaon pero ay na ana.